Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Kim, 19 years old, single, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong pagpanarbaho sa syudad sa Sugbo. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kim, Oy, Lynn! Kupahan na gikan syudad. Kumustang life? Nia, uli og panagsa, kay mingawon mo gyud ko dinhi sa tong probinsya, uy. Ay, tuon. Gusto kang musod og trabaho, day? Nanginahanglan ng akong amo nga doktor ug assistant niya. Private doctor ba? Lalaki ang doktor, day. 72 years old. O wala kay buhatonon, uy. 6K pa gyud ang entrance. Libre pa tanan na pag tip. Uy, hala kanindot gud ana. Akong ingnon sila si mama ug papa. Maayo na kaayo ng sweldo ha, uy. Unya, libre patanan. Basta, dili ka lang magkiat sa syudad, ha? Dili maglaag-laag. Dili sad maoy. Dili ba ako suhito didto? Og salamat kaayo ma nga ni okay ra ka nga manarbaho ko sa syudad. Dok, may buntag. Mao din ning akong nadagikan sa mong probinsya para sa imong assistant sa imong clinic, Dok ba? Good morning, Doc. Hey, good morning. Len, tuloy niya na si Kim sa iyang buhaton sa akong klinik o ipailaila sa ubang mga katabang nato. Okay, Doc. Now, manatakag pa ila-ila sa itong mga kauban din sa bahis, Doktor, ha? Ayaw ka bala ka, day. Okay ra gyud na sila. Ilabi na nas ati Ami nga tigluto o si Cherry nga tiglaba. Puro ra man gyud ta taga Malabuyok sa dinhi, uy. Og ang asawa ni Doc nga si Ma'am Margie, buutan na sad na siya. Nana sila tulo ka anak, usa ka babae ug duha ka lalaki. Si Ma'am Freds, si Sir Fred ug si Sir Mar, og kana si Sir Fred, nag-eskwela pud na pagka-doktor. Magdoktor po di ay ng ilang anak? Kakapoy ba di ay sa akong trabaho din eh. Abi ba na akong assistant lang ko sa amo na akong doktor. Gitawag man noon ko ni Ma'am Fritz aron manglimpyo din sa ilang kwarto. Nalimpyo na ba ako sa klinik ni Doc ba? Gingnan baya ko nga kinahanglan 9:30 na anak ko dito sa klinik. Kay mga alas 10 ko no na anak mga pasyente ni Doc. Nya ipaon pa tong irekundaan aron bugnaw na inigabot sa mga pasyente. Aw hinoon, do raman ang klinik dinis bay. Malakaw raman sad. Ay, maudi ni akong trabaho din eh. Daghana uy. Kim! Oh, hala, gitawag kong Sir Fred. Ang anak nila nga gusto nga magdoktor. Basig doon ay isugo. Lingkod, Kim. Kay ko ang tagagdugo. Ha? Nga nang kuhaan man ko ni magdugo, Sir Fred. Kay magpraktis kong kuwag dugo. Ug ikaw nga ko praktisan. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sa matagi gayon nga kinahanglan kong praktisan og kuha og dugo sa akong bukton sa nagpraktis nga anak sa akong amo nga estudyante sa medisina, dili gyud ko kabalibad. Hangtod nga kadugayan niya kuha nako, nagpanlipong naman ko. Unya. Ha? Kalipungon ko, Lynn. Uy, pasig animin ka, uy, o, naani mo. Wa man ako karon. Kay wa na ko duga.
Pero basig na anemic na ko sa pagsige kuhag dugo ni Sir Fred na ako sa... Unsa? Sige baya ko niya kuha ang dugo. Kay mag-practice siya. Mausot siguro nga wa na ko'y dugo. Unya wa na sad ko duga. Uy, ing na si Doc, anak. Uy, pa-check up kay nang luspad pa ya ka, day. Niputi ka ba siguro na kay dugo diha, ah? Unsa? Mao ba? Mao na, Dok. Wa na ko duga. Ug nagpanlipong ko. Basin og anemic o wa na ko'y dugo sa pagsige kuha ni Sir Fred na kog dugo. Kay nang luspad sa paya ko. Puti na ko sa kaluspad, Dok. Niputi lang ka kay niya ka sa syudad, Kim. Ika-anemic. Kanang pagsigi og kuha ni Fred ni og dugo, wa na'y kalabutan sa wa pagtunga sa imong period. Okay gani hinoon nga nakuhaan ka og dugo, aron mapulihan og bagong dugo. O kana si Fred ay pasagdihi lang na siya nga magsigi og kuha ni mog dugo. Aron pud siya mahibaw, kay hapit na masad na siya mo graduate. Dok. Kung maon na, Kim, pauli diri sa ato, oy. Ma, Mamatay ka kadugayan diha nga sigihag kuhag dugo. Kay nagpanlipong ka naman diha. Pauli diri sa ato. maayo unta kun ihatag lang sa akong amo ang akong katapusang sweldo. Bisan wa ko mutarong pananghid sa akong paghawa. Giingnan ra nako nga muuli ko og Pasko. Pero di na ko mobalik, oy. Si Lynn nga nagfollow up sa akong sweldo. Hello, Dailin. Hello, Kim. Wa ko ni kwartas, Doc, para sweldo ni mo, uy. Unsa? Bisag yato na nako ang akong amo nga doktor aron sa pagkuha sa akong sweldo. Wa gid ko hatagi. Namaylo lang baya ko og kwarta para ipliti lang sa syudad aron makuha ang akong sweldo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao ka kini ang nakaingon nga nang luspad o naanemic nako. Madaot ka ko ani. Ikaduhang pangutana. Usahay dili na ko dugon ug magpanlipong ko. May kalabutan ba sad ang pagsigi og kuha na kog dugo sa nagkabuang kong menstruation karon? Ikatulong pangutana. Nag-ingon ang among-among nga doktor nga okay ra kuno nga sigihan kog kuhag dugo sa anak niya nga nagpractice og doktor aron kuno mabag-o ang akong dugo. Tinuod ba na? Ikaupat og katapusang pangutana. Punto legal. Nipahawa ko sa akong amo nga wa ko mutarong og pananghid. Niingon ra ko nga muuli ko kay Pasko. Pero wa na ko mobalik. Dili man nila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba nako silang ikiha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional, behavioral kay usaman ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi, daghang mga pamaagi unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka ni padala sa mong
email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the time is always right to do what is right. Si Martin Luther King Jr. ang nagsulti niya na, no? If we think nga sa buhaton na to sakto, di buhatan na, and that is the right time to do it. Ayaw na yan ng mga procrastination, mga manyana habit kay Moriog Minos Tagasinso na. Ang ato magtatampo karanawa si Kim. Si Kim, 19 years old, single pa ni siya, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medical ug legal ni no. Wala ra ba sa to ni Linbatan sa akong kilid. Ako lang ni pa din kamutan no. Gamutubag nako kining mga pangutana ni Kim. May mga taga Malabuyok no. Mga diha sa Hinatilan no. Daghan mga Bilonggil man to, Bilonggil family, mga si Dexter, Malabuyok area. Pa nga naadiha no, naadi ko gilista diri nga magsige ko no nigpaminaw dito sa Bohol. Gitext ni nako ni Dr. Bots alis na. Sir man to. Silingan ko ni Panti alis na da sa Nabanga Bohol, no, majong pagpaminaw ninyo da sa Bohol no. Si Mapit or Matet ug si Panyong. Wala apelyido niya, alis na siguro pa apelyido ni Matet ug ni Panyong no. O di sa mistro sa mga pamilya ni Emmanuel Tumala Saligi nga nakaroon nagpuyo sa San Juan pero taga Buntok ni Southern Leyte ni siya no. Majong pagpaminaw din ninyo da pud sa San Juan Southern Leyte no. Si Rosemary Yang Saligi, si Chay Chay, si Karib ug si Meridet majong pagpaminaw no. Ngadto sa mga taga Dumanog maayong pagpaminaw mga taga Dumanog no. Mga Kayampat family, Violita, Rosemary Giornali, Randy Sardan, Catherine Bunado, Maricel Nibrel, Asyon Nibrel ug Margie Esquadro no. Mga Huros family dia sa pinamungahan mayong pagpaminaw ug kinsa pa may akong i-greet ha. Mga Maginoo layon sa si Dexter Magaliano. Diha man si Dexter dapit sa Mualbual o diha dapitak sa Hinatilan ba ito ng ila. Tito Rendon, Edric Capiral, Richie Francia, Patricio Cuyon ug Jocho Chongbian no. Mayong pagpaminaw ug ni Usminia, president sa charter president sa Lapu-Lapu Lions Club no. Mayong pagpaminaw. So going back to our sender si Kim sa mga problema ni Kim no. Unang pangutanan ni Kim sumasa nabati na to sa drama, gisigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao kani ang nakaingon nga nang luspad o na anemic nako, madaot ka kung ani or before ka kuhaan og dugo nga mo-donate og dugo. Undergo pug ka og proper nga screening kung wa ba kay mga sakit, wa ba mga course match sakto ba ug dili pug ka anemic no. Kaya usa sa mga hinungdan ning gitawag natog iron deficiency anemia is kulang kag dugo no. So unsa may mga sources of iron nga makuha nato sa tong pagkaon daghan no. Mga vegetables, nuts, egg, nada no. Unya na sa tay mga prepared iron preparation especially para sa mga buntis nga Fusol, Sanggubayon man minumduman ako datong nagpractice pa ko general practice das mulabi sa Moga del Sur no. Ugay na tong panahon. So kung pananglitan ikaw anemic na ka, kulang na ka og ng hemoglobin, dili ka pirmihon na lang pud og maog kanang donate og dugo nga to sa anak sa imong amo. Maybe because tingali kanang compatible ang inyong blood type no. As we all know na amatay mga blood type, mga A, B, AB, napoy O, na daghang mga blood types no. So before ma-transfuse sa kadugo nga to sa pasyente, nga to sa laing tao, kinahanglan cross match ni with proper blood typing, may screen sa walay mga sakit nga mahimong mapasa nga to sa recipient. So dili sad ko mo advise nga pirmi na lang ikaw gyud no. Mangita tili imong amo og laing donor no. Kay og pirming ikaw siyempre
maabot sa panahon nga hasta ikaw na po makinahanglan hinog dugo hinupod kay medyo deficit na ka og dugo or hemoglobin or sa iron, no? So kinahanglan nga ingnon imong amo nga sir, wa ba tay lain dihang makuha nga donor kay murag nang nalipong naman ko, murag na luspad naman ko. So kinahanglan nga ipa-complete blood count po ka og sakto na ba sa or nabay mga findings ang laboratory pahitungod sa imong dugo. Kay ikaduhang pangutana, usahay dili na ko dugon og magpanglipong ko kay kalabutan basab ang pagsigi og kuha nako og dugo sa nagkabuang kong menstruation karon. Ako sulti lang related siya kay kuan pa man ka 19 years old pa man ka, no. So kini pong irregular menstruation daghan man po nagmahinungdan, no. Usa niya na ang pinakakuan is the amount of estrogen and progesterone nya imong nutritional status nya dili ba kasi under stress, anxious, no. Yung mga factors be considered nganong kabuang dili sakto nga 28 or 31 day cycle ang imong menstruation. Ako ikasulti lang nga ang hiyo nimo imong amo nga ayaw lang pud ako pirmi sir. Nanglan nga bisag every other session na lang pud tingali dili kay permanentihon na lang gyud. Ikatulong pangutana, ang ingon sa amo na kong doktor nga ang amo, no. Okay ra ba kuno nga sigihan ko og kuha og dugo sa anak niyang nagpractice og doktor aron kuno mabag-o akong dugo. Tinuod ba? Ang atong bone marrow maunay mo kuan og bag-o mga dugo, no, red blood cells. But kinahanglan po imong nutritional status kay parang kuan pero kanang more often na lang po kagikuhaan og dugo dili po na sabol ingna na imong maamo nga doktor ingon si Dr. Obra nga kanang dili po maayo dok amo or sir nga ako na lang po pirmi. Okay, mabaguhan mga atong dugo, no, after a certain amount of time ang atong mga red blood cells ma-replenish man nagbag-o bina kung well functioning ang atong mga bone marrow kay diha na manufacture, no. Pero kinahanglan po i-considerar po ang atong nutritional status, no, kung ikaw ba po will nourish ba po ka o sakto ra ba ang imong physical conditioning. Ikaw pa to katapos ang pangutana, punto legal. Wala ra ba sa attorney dre? Nipahawa ko sa akong amo nga wala ko mutarong og pananghid. Niingon ra ko nga muuli ko kay Pasko pero wala na ko mubalik. Dili Manila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba ako silang ikiha? Porbida ka ng kiha-kiha. Kem, ay lang nas mga daghang kwarta. Kiha ka, gaston kag 50,000 sa abogado. O yung imong kuhaon nga sweldo, ila ra 5,000 ra, dili praktikal. Nya ingnon pa ka sa huwes nagkiha, ay naghusay nga postpone. Bayad na sa ka sa abogado, no? Dapat nga wa ka mananghid kung sa trabaho ba ni sa kumpanya naawol ka, absence without leave, no? Sa kamang tarong pagpananghid. So pila may kantidad atong imong sweldo nga kuhaon nun, mo file kag kaso against your amo. Ragingon ako nga the art of fighting is not to fight at all the time. Kay kining sitwasyon na murag tangason kayo, ha? Ang legal battle depende mo kana po sa bulsa, unsa ka law mang bulsa sa nagkiha og ang gikiha. Ug medyo mabaw-mabaw rang bulsa sa nagkiha, adi makasugakod. Adi kapatya sa puspon sa hearing. So ako ka-advise, ayaw na lang. Kalimti na lang to, ha? Di man tingnan ko kay kantidad po tong imong wa mahatag si mong amo kay ngano po nga mo ka mananghid ingna ni kabong buang sa tug pangitag ipuli nimo kay wa nay manilig wa nay magluto wa na diha mga lihok-lihok si balay kundi po to sakto po dag imong paagi nga lipat-lipat po lang imong amo nga muuli lang ka kay Pasko nya wa na ka mobalik. So di tita mo kapugos pila pag-ingon nila wa mang mo gipirmahan wa man siguro CCTV camera dia wag kita daganan na ni. So kalimtay na lang to, ayaw na lang pag-una-una ng kiha-kiha kay porbidang gastuhan ng kiha-kiha nya may stress pa ka. Alright, tinaw nakasabot ka sa kung itambag ni mo Kim diya sa Malabuyok ka. Musta naman diya mga kisabay akong daghan kong kaila sa kadaghan din wala ko man mga dahil doktor kong kaila si John Karunggay. I do not know kung around pa ba si John Karunggay, ang Karunggay family diya sa Malabuyok, no? Alright, so once again ako si Dr. Rene Obra with Attorney Eileen Batan sa mga legal ng problema ninyo ng mutambag. Salamat kayo sa inyong makanunayang pagpaminaw sa programa. Taas ka tag-rating din sa tong lugar. Regards to Kapitan Chris Ababa diya sa Kantawan, no? Atong mga hayupan diha og
mga manukan ginagmay, mga babuyan ginagmay, kanang limpyuhon para minus ang langaw o minus ang baho. Okay? So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.